SSS Davao. Ma'am Greta, good morning. Good morning, Ma'am Renzo. Good morning sa ato mga tigpaminaw. Yes, ma'am. Thank you so much for your time. Nagulat dagi, ma'am, si Ma'am Novi Rosales kay mangutana siya bahin sa SSS. Iyahang mama manggo daw, ma'am, member sa SSS. Pero 7 years lang daw siya nakahulog. Planong unta niya, ma'am, nga ilamsam ang iyahang ilamsam or iyahang iyang remittance. Pwede ba daw na, ma'am? Wala tayo loan, no? Kung tayo maglamsam ta, one-time payment lang gid na siya. Okay. So dito na siya sa lamsam, ma'am. Yes, pero i-warn lang nato sila, no? Pag lamsam, gamay ra kayong makuha. Okay. Sige, ma'am. Kung unsa po requirements, ma'am, kung ilamsam niya po? Kung 60 years old na siya, ma'am, sa online siya, ma'am, iyahang ipilion nga retirement claim is lamsam. Okay. Ma'am, via SSS website gyapon ni ma'am, no? Yes po. Thank you kaayo. Mao to'y tubag, Ma'am Novi Rosales, sa mga pangutana, Ma'am Novi. Kung napakay follow-up question, pwede kayo niyo i-comment sa ato ang live streaming karon mga higala or i-text or tawag mo mga higala sa ato ang hotline o text line 0938-022-6267. Balhin pod ko din sa pangutana ni Sir Vic, ma'am. Paunsa daw mag-file online sa maternity kay ang empleyado nanganak daw atong 2022 karon lang daw mag-file kay bag-o pa daw sila naka-open og account sa bangko ang katong iyang employer, ma'am. Ang iyang employer. Okay, ma'am, pag nag-file sa pag-notify sa empleyado na nanganak na siya, ma'am, no? Ihatag niya ang kuan, ma'am, ang katong record sa ospital o katong birth certificate sa bata. Okay. Para yes, ma'am. Yes, ma'am. Ma'am, ang pangutana ni Sir Vic po di ay, ma'am, kay wala daw dito sa choices sa katong nadawat nila sa maternity notification, wala daw choices dito nga 2022. Ang nalang daw nga year, ma'am, 2023 or 2024. Unsang choices, ma'am, about? Siguro sa maternity notification daw, ma'am, kay 2022 man daw nanganak, ma'am. Siguro dito ni siya sa ilahang pag-apply. Yes, ma'am. So, pwede lang niya indiretso na siya sa reimbursement, ma'am. Okay. Sige. So, wala, dili ka nang maapektuhan tong ingon niya nga tuig 2023 or 2024 ang nakita dito, ma'am, nga choices. Yes, ma'am. 2019 man na nag-take effect ang 105 days, ma'am. So, okay na kayo, 2022. Okay, sige. Salamat po. Napaydugang pangutana, ma'am, sa live streaming gikan kang Claudia Kimco. Kanus adaw mag-file og akop ang usa ka pensioner, ma'am Greta? Depende sa pensioner, no? For example, retiree pensioner siya. Ngadto pa siya mag-akop upon reaching the age of 85 years old. Pero kung death pensioner siya, kada tuig siya mag-akop sa month sa birthday sa namatay na member. Okay. Sa month, ano to, ma'am? Birth month sa namatay na member. Okay, sige. Mao to ang tubag, Ma'am Claudia Kimco, sa imong pangutana bahin sa pag-file og akop sa usa ka pensioner. Mangutana pod si Ma'am Marlene Caminero, Ma'am Greta, isa lang manggod daw iyang valid ID para mag-claim daw og death claim. Pwede ba daw NBI clearance, ma'am, kay need manggod daw og duha ka valid IDs? Yes. Kanang valid ID, kanang national ID, ma'am. Pwede na siya, ma'am. Okay. Sige, national ID. Kung wala pa yung national ID, ma'am, usa pa ba yung mga pwede dawaton, ma'am? Other kanang government-issued IDs, ma'am. Okay. Sige. Salamat kayo. Other government-issued IDs, pwede po ba ng police clearance, ma'am? Pwede po na siya, ma'am. Okay. Basta duha yun siya. Okay, sige. Salamat sa pagpaklaro, Ma'am Marlene Caminero. Katong mga pangbutyag nato nga valid IDs, ma'am, sa government valid IDs, ma'am, to ang pwede nimong dalon, no? Kaya duha ka valid IDs man ang kinahanglan diha. Niya po'y pangutana karon, naatay tawag nga nadawat, Ma'am Greta, kadiyot lang ha, kung pwede ba nato ni siya matubag kay live man gyud ta karon. Maayong buntag. Yes, wait lang, ma'am, ha, kay kung maklaro ba ni imuhang tingog diri, ma'am, kay murag di na ko madunggan, kadiyot lang.
Okay, sige. Okay, ano ba ni siya? Ma-loudspeaker. O, ana magyunda mga higala no basta kining live via satellite. Sige ma'am, akong paningkamutan nga matubag ning tawag. Okay, to ara. Sige ma'am, Greta, naatay pangutana, nagtawag ka kon sa tuang text line. Hello po, maayong buntag. Hello, maayong buntag, Ma'am Rel. Yes, kinsa ni ma'am? Taga-asa ta ma'am? Si Elinita Pabilia ni Ma'am, diri sa Barangay 8A, Ma'am. Oh, Ma'am Elinita. Oh, welcome sa tong programa. Nakay pangutana sa SSS, ma'am. Natakoy pangutana ka, Ma'am Guita, Ma'am. Party sa isa kung ba na, Ma'am, ba nang gusto kami mag-iyon ba nga. Kuan man gud siya, Ma'am, kanang 65 na siya. Tapos, among kuan da sa SS, mali 90 months. Okay. Makalon ni Ma'am. Yay! Dili mo. Hello, ma'am. Dili mo maka-loan, ma'am. Kaya hantod wala pa tayo retirement claim. Dili kita ka-loan, ma'am. Di pa man siya qualified for retirement claim. Ay, may kalma. 90 contributions pa man. Ma'am. Dili pwede, ma'am. So, wala pa man mo i-claim sa retirement. Iwasan lang sa nato para mahimong 120 months. So, mag-continue lang tagbayad. Sige, Ma'am. Sige, Ma'am Elinita, wala kay follow-up question? Wala na, Ma'am. Thank you, Ma'am Ray. Salamat po sa pagtawag, Ma'am. Good morning. Sige po. Sige po. Thank you, Ma'am Greta and Ma'am Elinita, no, sa kining pangutana ingon man ang tubag. Niya pa'y mga pangutana, Ma'am, dinhi gikan kang si Paz Lasaga, Ma'am, iyahang pangutana, patabang daw siya kay tuman sa gyud daw sige daw ka-reject iyang maternity, Ma'am. Dili daw gyud daw siya ganing proceed, Ma'am, sa website siguro ni Ma'am. Unsa yang pwede buhaton? Ma'am, pwede siya mo adto sa pinakaduol na SSS office, ma'am. Magpa-assist siya sa e-center. E-center, Ma'am, no? Yes, ma'am. Okay, kay tuman sa gyud daw gina-reject iyahang maternity. Unsa pa'y kasagaran hinungdan, Ma'am, ngano ma-reject ang application, for example, ni ining sa maternity benefits po? Number one, ma'am, baka wala sila ma'am, wala daem ang member. Ikaduha, dili migawas na dili ang iyahang employer na gibutang ang certifying employer, meaning wala siya na report through R1A, ma'am. Okay, sige po. Salamat ni anak, ma'am. Ma'am, naapod ko'y caller karon, ma'am, nasa pikas linya. Atong hinabion. Sir, good morning, ma'am. Ma'am or sir? Good morning, ma'am. Maayong buntag. Oh, maayong buntag, sir. Taga-asa ta, sir? Tagalog amigos ko, ma'am. Los Amigos. Ay pangalan na to, sir? Jamie Mangaliwan. Si Sir Jimmy? Jamie Mangaliwan. Yes, Sir Jimmy. Good morning. Natay pangutana sa SSS, sir? Mga pala ko, ma'am, ba, sa boss SS, kay lain pala ko sa SS 2018. O niya, pagka 2022, nakabayan ng luka bulang, kaya puti yung lockdown, kaya parang ako kabalik. Kung gusto na po mga masumpay na nako siya. Pag mo siya, ma'am, bali sa magkong sumpay, kaya balik po, kaya driver na magkong kung napingit mo ko ron, kung saan may kuhalisa na, ma'am. Yaw po, kibalo, pinapod ang sa SS, ma'am. Yaw, kibalo, pila ang bayaran sa SS. Okay, sige. Sige. Sir, akong advice sa imo, sir, muadto ka sa pinakaduol na SSS office. Oo. Tapos, magpatabang ka dito, sir, para ma-register na lang pod ka online para puhon, ikaw nalitan-aw sa imuhang contribution. Makita po din mo dito, sir, ang amount sa contribution na kaya nimong bayaran. Kung mapadayon ka karong bayad, sir, ang pwede lang nimo bayaran hangtod October 31 is July, August, and September. Hello, ma'am. July. August ug September 2023 na lang, sir, yung pwede bayaran. Okay. Ma'am, lang ko ipangutala po, ma'am. Sige, sir. Kando ka tuig, ma'am, pwede po ka makaloon pa na, dili ba? Dili pa, sir. 36 months ang ato ang kuan, sir. Condition sa loan. Yeah, dapat na ay current payment. Okay, ma'am.
ma'am. Salamat po kayo, ma'am, nga. Nabalod yung ma'am. Sige, sir. Sige, Sir Jimmy. Mao na tong tubag sa imong pangutana, sir, no? Wanay follow-up question? Wala lang, ma'am. Salamat kayo, ma'am. May Salamat buntag, ma'am. pod. Opo, salamat sa pagsalig din is DXDC. Ma'am Greta, salamat kayo. Natay dugang pang pangutana. Gikan kang Ma'am Nora Baguhin. Unsa daw kinahanglanon nga ID kung mag-loan daw sa SSS, ma'am? Dili na ba daw kinahanglan og birth cert, ana? Hello, ma'am. Online na tong... Yes, Hello, ma'am. Go ahead po. Ma'am, wala na ID or papelos pa nga gikinahanglan kay online man na siya. So mo apply lang kita diretso online ay kagulan ng mga kuan birth certificate wala ginapangayuan. Okay, thank you, ma'am. Ma'am, last two questions. Gikan pa Andy Gonzales sa 34D Poblasyon. Human daw siya nakadawat sa iyang maternity, ma'am, naundang na daw siya hulog sa iyang SSS, kaya wa na daw siya trabaho. Yang pangutana, ma'am, napa ba daw siya utang sa SSS? Kung wala siya salary loan, ma'am, wala siya utang. Ang maternity, ma'am, is benepisyo. So meaning libre nga ginhatag para sa mga qualified members. Okay, thank you, ma'am. Sa last question before your announcement, ma'am, kang gikan kang Pablo Wamar of Barangay Turil Proper diha sa Procten Bohol Avenue. Self-employed daw siya tapos gusto daw niya pataasan iyang bracket o iyang remittance, ma'am, contribution. Pangutana, ma'am, dako or mutaas po ba daw iyang pension kung dako daw iyang contribution as self-employed? Yes, ma'am. So ato nang gina-expect, ma'am, kaya ginasuti na to permi na dili lang ta mo pondo din sa pinakamubo na contribution. Kung kaya na to, every month, every 6 months, magpataas ta sa atong contribution by 2 steps. Para mo dako-dako pod atong pension. Okay. Ma'am, ang bracket ba karon, ma'am, gikan sa 500 ba to, ma'am? 560, ma'am. 560 to hangtod unsa gani taman, ma'am? Abot ta ba? 4,200. Wala pa nabot og 4,250. 5,000, ma'am? 4,250 ang monthly contribution, ma'am. Ang Okay. equivalent ana, ma'am, is 25,000. Alright, sige. Salamat, ma'am. Ma'am, last question na lang yun day, ma'am. Naday pahabol si Ma'am Mary V. Tungkaling. Diya sa Bohol Avenue, Barangay Turil Proper. Duha daw siya siyang bana na SSS. Unya, human na daw sila duha og bayad. Ang pangutana niya, ma'am, kung naay isa daw nilang kuhaon og una, madugang ba daw tong pensyon sa isa sa nahibilin, ma'am, o sa iyahang asawa ba karon? Yes, ma'am. So, pwede kaayo nga kintahay. Simba ko lang na mamatay sa ilaha, ma'am. Yan, nagadawat na ang isa og retirement claim. Pwede kaayo to. Qualified yapon siya sa death claim, ma'am. So, pwede duha iyang pension. Okay, sige po. Salamat kaayo, ma'am, sa pagpaklaro, pagtubag ni ini mga pangutana. Any announcement, ma'am, diya sa inyong opisina? I-announce lang nato, no? Balik-balik ato ang service office sa NCCC Mall, Buhangin, 3rd floor. So, ang iyahang working days, Tuesday to Saturday. Katong mga walay panahon na mo adto sa SSS office, service office na mo. Hindi mo adto sa Sabado kay abre ang NCCC Buhangin. Okay, noted na, Ma'am Greta. Thank you, ma'am, for your time. Until next Wednesday po. Thank you, ma'am. Ato nakauban mga higala, Ma'am Greta Coelho of SSS Davao.